Ginis mga namunglay. Ate, kuha itong pangkuha na rin eh. Para sa kabinito. Ani? Ha, lami kayo? Unsa man ni siya? Yummy? Ing na po yummy. Yummy. Okay. Butangan na to sa ref ha. Ang banana, mango, ice cream. Ikaw gani sulti be? Banana, mango, ice cream. Oh, lami kayo. Ing na. Ano dayon? So, ilagay na namin sa ref para tumigas na. Lami ate share. Ha? Wala. Lami dili. Lami kaya. Lami share. Maghimo pa ta odro. Oh. Ini muato tagpuan. Bayo ko. Sine. Aha man dita karon. Teleport pa. Ang usa lagi ni siya kanang mango, banana, popsicle. Kaya pa sila yan nakatong gabi eh. Kaya pa sila Ayun na. nagkulo ng popsicle. Oo, sige ka na anak kay matunaw. Naubos dila ito ha. Oy. Ako ang kinapang mo dyan. Kung yan na imo Di para pasuya-suya din ka. Tagaanan ako si Lola. Chaman. Lami kayo? Oy! Mura siyang mango. Ang flavoran niya. Kaon kag okra sira? Ha? Lami magudang okra good. Alaban na lang sa bulan. Kini di mo mukaon na ni sardinas. Sardinas, di ka ganana na? Kaon ko. Ay, manggad. Fresh siya o, kay gibahog naman. Sardinas nga na itlog. Nag-o ka, marag na ibutog mo gabumay. Suwan. Hindi pagwagan on dali. Harap na akong kanan. Dugangan pagkanon di si ate. Tatabet. Nang upra tapos parang sa nang sili ba kanang tatas tayo. Mayroon tayo ba? Sunod mo upra ba? Butang ipugsoy imong kuan isda. Sige ana ra. Gamay lang pod. Ing na si Butoy kaon na. Wala mo gid Ha? Ing na si Butoy, Butoy kaon na. Di ba sa video? Sige, sulti gani. Butoy. Dad. Kaon na. No.
kami na pagkaon. Diyan natin din. Dali kay uli nyug manukan. Kamo na gyud mang laba. Mao na gyud ni. Yan na ang jacket ni Shira ko ana sa di masig mugawan. Patag ate bibi. Very good. Kay Kuya Kalil na bibi. Nanilhig pud sila ganina. Nanilhig. Dara o ilang tinapok o. Wala lang na videohe. Dara kay kugihan man sila manglaba, gimuan sila sa ni hayhayan ka nang butang anak ng gimuan ni mama mubo nga ko an. Hayhayan. Di kay daghan pa na ba kay hindi kolor? Grabe ang labunon ninyo. Sus. Grabe jud. Daghan na di kayo oy. Sa usa ka adlaw kaduha mag-ilis. Upat ka buksunina. 8 times 4. Dali, di color na po. Ay, grabe, ang sarap. Hindi ko naman nga ano. May kaya ko na po. Mia. Bisan og epic fail ato ang popsicle. Lami ni ice cream mama. Pero lamig gyapon na. Bisan pala na. Dili pa lagi siya gahi. Hindi pa matigas. Hindi pa matigas. Ayaw kayo ipahumok ninyo. Lami, madam? Lami kayo? Uy, wala pa tayo. Naman may blender god. Blender na po, may blender god. Asaran. Di nas lamisa. Sana po mula. Naman kaya kay blender ko yan na. Unsa may masulti ninyo sa atong Mingo ice popsicle ice cream. Yum. Yummy yummy. Ha?